ebanghelyo karon mga igsoon nga gibatbat kanato ni San Juan. This is a kind of kanang revelation ni Kristo sa iyang kaugalingon mismo of who He is. Ang setting nining mga ebanghelyo, samtang gibalik kita ni San Juan ngadto sa before nga nahitabo ang katapusang panihapon, no naghugas siya sa tiil sa iyang mga tinun-an. And Jesus was telling to them, one of you will betray me. No? Maunang first nga niabot sa akong reflection nga angay sa natong pamalandungan before we go deeper into reflecting who Jesus is. Sa iyang giingon, ako mao ako. Dinhi niining iyang pagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an nga usa ka ninyo adunay magbudhi kanako. Jesus knew it very well, no, sa iyang pagkatao, sa iyang pagka-Dios, that somebody would do this to him. Nga adunay magbudhi kaniya aron siya itugyan ngadto sa kamatayon. But what is so touching with this scene, it was because bisan og nakahibaw na si Kristo unsay may tabo kaniya og kinsang tawhana, yet Christ accepted and embraced that person, even accepted him into His own company. At the very start sa iyang pagpili sa iyang mga tinun-an, nasayod siya nga si Judas mao ang magbudhi kaniya. But look at what Jesus did. Iyang gidawat diha sa iyang panon, diha sa iyang flock. What is touching here is that bisag nakahibaw na diay ang Ginoo, unsa ta klasiya sa pagkatao o kinsa ta, dawaton gyud ay taniya og iya tang panggaon og iyang atimanon og iyang ampingan. Bisag nahibaw na siya nga kining tawhana magdala kaniya sa kalautan, iya kanang atimanon og iyang ampingan. That is the image of the good shepherd. Just like you, just like me, we are all sinners. We fall, we commit a mistake, we have so many wrongdoings sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan. Maunang giingon nga God will always qualify the call. Kinsa tong iyang gitawag, iyang i-qualify ug himuon niyang angayan sa iyang atubangan. Kung kini mauning atong huptan mga igsoon, dili kita angay mahadlok sa unsa may dangatan nato if we continue to cling on to this God, and if we continue to hold on to this God, to this Jesus who introduced Himself, I am who am, I am who I am. Mauning magtukmod nato sa atong pagpalaom sa atong pamalandong karon, no? Because Jesus clearly identified Himself being the Son of God. He is God. Although He was human like us, pero usa siya ka Dios. He knew His identity, that He comes from the Father. Mauna ang iyang pag-ani sa kalibutan, ang iyang pagtugyan sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan, He knew it very well nga mauning dangatan niya sa iyang kapalaran. But because He knew also that this is the mission that was entrusted to Him by the Father, He accepted. Iyang gidawat tungod kay nasayod siya, asa siya nagikan o kinsa siya sa iyang kaugalingon. There are three things that I was reflecting while I was reading the Gospel of today. First, the I am of Jesus, ang iyang pag-ingon nga, ako mao ako. Ang iyang pag-introduce sa iyang kaugalingon, He personally introduced Himself to us. No? Murabag siya mismo moingon, I am, and He stayed and lived with us. He journeyed with us. He walked with us. He dined with us. He cried with us. He laughed with us. No? Ang iyang pagka-Diyos, iyang gihubo. Iyang gitangtang ang iyang pagka-Diyos because He wanted to equate Himself with us, except for sin. Maunang ang iyang I am, ako mao ako, He personally introduced Himself to humanity. This is me. Do not be afraid, because I am. Ako ni. Therefore,
kung moingon si Kristo, I am. Kung moingon siya nga, ako ni, ako mao ako. This is also a call for us to become faithful, to become truthful, and become living witnesses to Him. Si Kristo nga miduol kanato, nga atong gikaon diha sa Santos nga misa pinaagi sayang balaang lawas ug dugo, should be seen also in our lives. Para ang Kristo nga miingon, I am, makita sa dinhi kanato. And we will also glorify Christ by receiving His body and by living it out, acting it out, so that people will also see Christ in us. Murabag manguryente ang iyang I am, from God the Father to Him, to us, and to humanity. Ikaduha, Jesus' identity for Him sa iyang pagkatao o pagka-Diyos, no? Duha man ang iyang identity, both human and divine. In His humanity and His divinity, dili na gyud mabakakan si Kristo sa kalibutan. Dili na gyud ta makalimot kaniya unsa ang atong binihatan o kinsa ta. Atong gamiton tong first nato nga gipamalandungan. He knew very well that Judas would betray Him. Nasayod siya nga si Judas magbudhi kaniya. Pero He didn't say anything to Judas. Wala niya gipakaulawan pag-aning si Judas diha nga iyang ginganlan nga ikaw mo magbudhi kanako. Naay mga tapaw nga iyang istorya nga moingon kung kinsa kadtong moinom nining maong kupa mao kana ang magbudhi kanako. Because Jesus also knew in His humanity, He also knew nga siya giubanan kanunay sa Dios. Sa iyang pagkatao, aduna sa iyang portion nga nahimo siya nga Dios. Mauna, it was very clear for Him that even though He was human like us, the Father was accompanying Him. He knew that the Father was with Him. It was very clear in His identity that I am not only human. I have a human family with Mary and Joseph, but I also have a family up there in heaven. My Father is waiting for me. Moingon siya, I and the Father is one. Ug nahingpit kini, it was because of the Holy Spirit. Ang among connection, no? Murabag Jesus was telling to us, ang connection nako sa Amahan ug kanako nahingpit because of the presence of the Holy Spirit nga mao'y nagbugkos ni ining tanan pinaagi sa gugma. Ikatulo, Jesus' identity and Jesus' saying na I am who am, ako mao ako, is not time-bound. He is the Alpha and the Omega. Dili siya moingon, ako mao ako ni ining panahon na lang. Ako mao ako kaniadto lang. Ako mao ako sa umaabot lang. I am who I am. Ako mao ako yesterday, today, and forever. For always. Nga nag-uban kanato si Kristo from the very beginning until the end of our lives. Siya ang sinugdan, siya po ang atong katapusan. Because He is our beginning, He will be our ending. No? Kung ato ning pamalandungan maayo mga igsuon, murag makaingon ta, salamat Ginoo for introducing yourself to us, for embracing our humanity, for accepting us who we are, and for revealing to us the glory of the kingdom of God. Murag, kini pa lang nga mga pagpadayag ni Kristo, makita na nato what heaven looks like, the glimpse of heaven. If Christ was sure of His identity, I am sure daghan sad kanato ang nag-identity crisis. Dili lang kay personal identity crisis of who we are, but
we also have our spiritual identity crisis. We claim that we are sons and daughters of God, and yet our ways are far away from the ways of God. So therefore, let us go back to our true identity. Mamalandong ta, mubalik ta sa atong tinuod nga identity. And what is our true identity? Like Christ, we belong to God. We belong to the Father. Our true identity is we are sons and daughters of the Father. And heaven is our home. Earth is not our home. We are only traveling to this beautiful earth. Earth is just passing, but heaven is eternity. Therefore, kung kana ang atong puy-an mga igsuon, while we are still here, very much alive, even if we are experiencing crisis all around us, especially kaning COVID-19 na pandemic, hopefully we will also think of not only what is after this, what is this life, but we will think of what is life after here. Probably mubalik ta sa pagpamalando nga anak man day ko sa Ginoo, anak man day ko sa Dios nga Amahan, and Christ is my brother, and Christ should be my way, Christ should be my light, Christ should be my example, so that I can go back to where I belong, and that is with the Father. Remember, Christ is the way, the truth, and the life. Whoever believes in Him, ingon si Kristo, dadon gud nako sa gingharian nga walay katapusan. And the Father, mo na mga igsuon, hopefully, we will know our identity. And as we know our identity, let us claim that we are really sons and daughters of God. We are not sons of this earth. We are not sons of this universe, but we are sons and daughters of God, and our Father is waiting for us. Hinaot paunta.